What? Cambag ini pagkatuan ako diri bakit? Ay, yung dalaga, may ginusara. Hi, gang. Hello. Hindi mo ila, gang? Pangalan na to? Ako din si Prince. Hindi ko parang ha, talikod ng ko kay. Kasi na kay uyab niya, masakpan ta. Bahan na, batuan. Kaya ba? Trabaho ko yung usawa ko. Pero ingo to siya ganyan buntag nga. Dito ko pala kon kay mulakaw na ko musunod dito to. Kadi ta kadom-dom diri layo kay diri. Usa ka lugar diri kan? Tin City? Tin City no. Pare ko ibo. Grabe na taliaran na sa kitag chicks oh. Ala, haya oy. Suko kay itong asawa ka gani ha. Kinangita to yung asawa. Wala nara di diha. Ginagubad ako nga nagi pauban kay ako ngi sumbong kay nakita man ako kanya. Na yung asawa dia. Sa may sumbong to. Sumbong na to. Ako na to. Grabe adarit kayo. Saan to? Grabe among chicks. Dapit. Natuwa to. Oh no! Bantay lang yung tawanan. Di bisag asa mo adto na yung chicks. So, di ka tagiti. Ayo. Naar ka diri ha ganina ka kita. Uy, Kinsa man eh? Hindi kaya asawa sir. Anong? Di mo kay kauban. ko dako na nagila-ila ko kontra kanang tagya mo diri. Kapalo nga kay asawa nga naman ito ulo kuan. Tagya mo diri. Tagya mo to diri. Si tagiya. Si tanong niya ko sa kanang makatrabaho. Ayaw di ma. Isa ka sumbong na. Isa ka sumbong. Ini ko duha. Sumbong mo balik yung balik ba? Ano to tawan ako. Ano to ko chicks. Dili to chicks. Wa mo tagya. Tagya mo to diri. Bangot ko ron kay dito kay Las ko. Pantay lang karon. Pantay jud karon naggaw lagi. Chicks Grabe ikaw na pagka chicks na darit. Grabe. Sus ug sa kuwa na kabahin. Luoy, kayo na. Ako madakpan sa kong asawa nga na, ambot lang. Basta paligid ako sa bus yun. Kaluya na ko ako. Kay pagkaisugat ako ng asawa. Di jud ko ana jud chicks bahala dia. O gani o gapila-pila na. Di na ko ana kay matay. Siya Siya grabe. tigulang ta. Taga-asar gitu yung chicks mo. Bata pa no. Kayo grabe to na lagi. Grabe jud. Dili ka lingkod do. Dari lang kay. Aram dali ko. Sige. Dili ka. Ano di ko sumbong ba? Bunso? Na akong asawa di abot ko pati suko akong asawa. Uy. Subunga ko wa magay kita sa mong sawa. Tagiya mo to si Dapit. tagiya mo to si uta diri akong istorya diri oh. Wala pa may sumbong ito to asawa. Nganong nakadungdung akong asawa diri nato diri be. Mo na sa ko ng asawa kay katapat-tapat kay chicks mo ni mali. Wala ta mo ni sumbong uta. Sumbong ko. Kaya ko rin bahala sa inyo ha. Sumbong ba yung ulam mo? Sumbong iro jud kay mundo ba? Pati makabalos ko ninyo kanin yung mga plakiro kay mo. Wa dagan gagan kay mo. Ah. Sumbong iro kay mo ah. Kamu sumbong iro kay wala ta mo nagsabaw ta. Wala ta mo nagsabaw ta. Sumbong iro kay mo kabalos ako ninyo. Uli na ko. Sumbong iro kay mo. Pati ko tumog balay ha. No. Libir sanay sa mga. Pus.